If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC. Nice Liga Channel. Ang ang nagapalaga sa imo. Kagkaron sa pagpadayon sang aton drama nga puno sang aksyon. Madakpan ka man gihapon. To! Hoy, halo Jack! Yo! Kutsilyo siya! Drama nga puno sang paghigugma. Palangga ko ikaw, Jo. Ginahigugma ko ikaw. Tanan, kinhimo niya para mapasabat ako. Apang subong, di na siya. Drama nga puno sang komedya. Prelyong? Ano pa rin, Miloy? Kakita ka na, Aswang. Nag-edad lang ako sa nga mo sini, pero wala pa ko kita, Aswang. Ikaw, Yahaw, ako kakita na ko, Aswang. Sa diin, arsa ko na ito ba? Naisyaga, Showtime Drama. Kagkaron, sugura na naton ang pag... Sige na, Ma. Pa, may istorya kita sa kwarto. Diri ka lang, Jo, ha? Pangako, Manginoo kay gidang tanan. O, dali na. Salamat, KitKat. Oh, sige, sige. Sige, Jo. Masulod na ako. Ato na si Catherine. Ay, kabay pa nga. Masolbar lang namo ng problema nga ini. Ay, ara na siya. Nagwa na siya. Kat? Catherine, nga naghibi ka. Ano ba lang natabo? Jo! Husto si Mama kag si Papa. Catherine? Oo. Narealize ko na ang tanan. Anong but mo silingon? Ha? Jo! Break na kita. Kat, hindi ako magpasugot nga madula ka sa hakon. Hindi ko mabato niya magbulagay kita. Apang tapos na sa ato ng tanan, Jo. Palangga ko ginikaw, Kat. Ginigugma ko pasensya ka na, ginikaw. ha? Hindi ako pagbayai. Jo, nano ka? Huy, Jo! Kat? Ay, Kwan, may ginapaminsar lang. Kag ano naman na ginapaminsar mo? Ginapaminsar ko nga base sa pagwa mo dira sa kwarto. Ihambal mo sa akon nga, mabreak na lang kita. Ano? Huy, ikaw ha? Kadugay na balas ang pagigugmaanay naton. Grabe na balang aton niya pakigbato nga duwa. Tapos, matapos lang sa subong sini. Jo, ipakigbato ko ikaw. Tungod palangga ko ikaw, Jo. Palangga ko man ikaw, Kat. Wala sang break nga matabo. Tungod ginahigugma ko ikaw. Salamat, Kika. Tungod hindi man ako gusto nga madula ka sa akon. Ay, hindi na pagpaminsaray na. Si Mama kag si Papa mo. Kwan, malakat na lang kita. Mabalik na lang kita sa sunod. Ang hambal ni Mama, may party kuno silang hiwaton diri kag imbitado kita. Aha? Pati ako, Kat? Oo, syempre. Invited ka tungod boyfriend ko ikaw. Nahuya ako kay... Ara ka naman. Hindi ka maghuya-huya. Panumdumon mo. Ikaw lang gidang higugmaon ko tugtubsan, o Jo. Palangga ko ikaw. I love you, Catherine. I love you too, Jo. Sa karon nga adlaw, ikaw akong haranahan. Minsan nga hindi na usog kaso, hindi lang akong masarangan. Kaya ikaw ang pinakamatahong na regalo sa kabuhi ko. This love is for you and me. Happy anniversary. Hoy! Oy, mas kumado. Anong natabo sa imo dito? Nga naga panghay-hay ka gidhaw? Pamatsyagan ko yan do, pasaan mong kalibutan? Ay, kabalo kaluloy yung? Wala pa eh. Hoy!
Kuan, ang amon bala manukaw? Uy, anong natabo sa inyo manok? Kuan lo, gin aratay. Uy, gin aratay? Oo, adlaw-adlaw, nagaiyaw kami manok. Adlaw-adlaw, suda namon manok. Ati, dito tagaraman yapon sa inyo ah. Ay, lo, abi mo, kasulumuod man bala nga manok lang perming sudan. Ay, nami gani na nga manok ang sudan. Kaya nga hindi naman ta kabakal baboy kaya lapit na mag 500 ang bili. Lapit na mag 500 ang kilo siyang baboy subong. Di manok na lang eh. Pero lo, sa sige ko bla nga kaon sa manok. Ano? Do pumatsyagan ko bla. Daw iti ng baho ko. Ay gali? Oo lo. Hamakon mo, manok sa aga. Uy, manok sa udto. Manok sa gabi. Ati amo ni himuon mo mas kubado ho. Ano lo? Kaon ka iti. Ha? Para daw manok naman ang baho mo. Sobra ka naman imo yan lo. Oo, amo nang himuon mo. Lo? Ha? Pwede ka di ka palayo-layo sa akon? Nga haw? Basi bala makapatay ko tigulang di oras haw. Ay, mas kabado. Loloilyo, hari ka mo di gali. Oy, ara ng nobya mo nga hubog oh. Ano tambal mo, Loloilyo? Ha? Ang siling ko, si Premiloy hubog naman. Rose, langga, honey, sweet darling. Kompleto ba? Ay, mas kabado. Ano natabo sa imo? Kuan langga si Lolo Ilyong. Naga-problema siya kuno. Ngaw? Ano problema mo, Loloilyo? Ha? Duwa ibang kuya problema? Ambal mo, Lolo Ilyong, may problema ka. Anong problema ko? Ang itsura mo. Ay, nako. Pati ka na, Rose. Ang may problema, si Mascubado. Ha? Ang problema ni Mascubado, kay nagkalaubos na kunong manok kaya sang sige kaiyaw. Ano? Mareklamo pa siya nga. Siya man lang to ganing laban kaon, pro. Kanami dito sa barangay hall kay daw medyo turutaway. Tapos aircon pang lugar ko. Bisan paano, hindi ko yung mainitan sa kainit siyang El Nino. Uy, ala, ang akon tanod na si Boy ho. Nagadalagan pa kanto di. Baw kabay pa hindi lang madasma. Agoy. Agoy. Ay, hala. Ano natabo sa imo, Boy? Nga nadasma ka? Pamatyagan ko, Mr. De Pepte, Kapitan. Daw may naglibak sa akon. Pamatyagan mo lang na iya. Ano problema naton? Kap, ang problema naton di sa barangay kay kadamo na gid sang apektado sang ninyo. Oo, kita tanan apektado. Anong maayo tang himuon kap man? Kuan. Pabugnaw. Kag-abi mo bala kap? Ano boy? Ang problema pagit subong, kay nga nagmahal na gid subong ang kilo sang baboy. Simple naman ang problema. Anong solusyon sinakap? Hindi ta magkaon baboy. Kap, isa pa gid sa problema subong. Daw ginakulang kita subong sa tubig kap. Simple lang na. Anong solusyon na kap? Mansig pa nag-og ka mo Pero kap, may isa pagigita ka problema. Ginhambal sa ako ni sketcher woman. Anong problema pagod boy? Bati ko kap, ginadiskartihan mo si sketcher woman. Hipos boy, kay kung mabalaan na sa asawa ko, dako ganda ako problema. Ate Subong Jack, anong plano mo? Kinatultulan mo ng hideout ni Boy Tirador. Ti ano, sugiran mo na sining mga polis, Jack, para madakpan ng tirador nga to. Olo, pero hindi lang anay subong lo.
Ati saan pa, mas temprano. Makahibalo ng mga pulis, Jack, para madakpan ng sindikato nga ito nga si Boy Tirador. Kaya kung hindi sa madakpan, Jack, ay ambot ng mga ambot lang gid ko. Madamo pasasang mahalitan, Jack. Olo, pero madakpan gina sa lo. Di na sabi makadto man. Maabot ginang ending sa life ya lo. Madakpan gina saya sa mga pulis lo. Lato-lato na lang simple lo. Eh, boso mo pa eskulahan, mako boso. Wala na ko dan ka report sa eskulahan lo mo. Nag-text na rin sa akon si mamo kung diin ako kuno lo. Ate abo bala. Ate ko na mo, may eskwela ka na buwas. Olo. Budlay na nga damot, absent lo. Pero maghalong kagid, Jack, ha? Kaya na siguro ko, Jack, hindi gidya mag-untat si Boy Tirador kung hindi ka madakpan kag mapatay, Jack. Ganilo, halong makulo, ha? Pero diri lang ko anay sa balay, lo. Mapahuway-huway lang ko anay, ha? Planakit man pa ako kag pusog-pusugan ba? Anong imo? Anong konsinilo man? Pamasahe mo na May mga kilala ka nga manog massage lo, ha? Ara, si apo ko nga si Ahmed, si Romel, mayo na sila magmasahe. Si Ahmed, mayo na yung mamusa sa mga hangin-hangin sa lawas ng customer. Patintulaan ko na, ginapusa yaman na. Pero, hindi joke lang na. Pero mayo na magmasahe si Toto Ahmed kag si Toto Romel. Si Toto Romel naman sagad na siya mag-edit. Ha ba? Tod ka lao? Edit sa kanuloy ng mga sound effect lao? Hindi. Mag-edit sa lawas ng customer. Ano? Oy, pare Miloy. Oy, mayo kay ari ka. Bado ka? Do ka subong sang pamatyagan ko. Gusto ko nga malipay. Malipay? Oo. Dinta? Dili lang Aryo, ipagwa ko nga ako na. Ang akong cellphone. Kay ma-Facebook live na nga duwa. Are. Itumo ko lang live la. Are. Ara na. Okay, mga kaabyanan, mga ka-FB, live kita diri subong samon ginhamtangan ni Premiloy. Ang imo pagpanamyaw sila Premiloy, pag shout out mo sa aton ng mga ka-FB subong nagalantaw sa aton. Shout out sa mga galantaw sa FB. Bahaw ka nami, gid. Ang makita nyo nga do artistahon ako na, prong daw amo sa tupad ko ate, si Premiloy na. Premiloy, may nak ko sa imo. Sige, nak. Ako pa ba ko ba naknak? Ako ba hambal si mo naknak? Sige, are. Naknak. Who's there? Aso, pusa, daga, baboy, kubeta. Kadamo? Aso, pusa, daga, baboy, kubeta, ho. Are, pamatian mo. Kaba! Aso ang nakikita, pusa ang nasisisi. Liwatson ko na yung problem. Gakalipat ko. Ano to? Sige. Kaba! Aso ang nakikita, pusa ang nasisisi, daga ang laging may kasalanan. Pagising sa umaga, baboy ang almusal, bago pumasok sa kubeta. Bato ka? Kakasta, pusas ko, marabalaan mo. Di mo to gigwa? Nabatian ko lang, gisunod ko lang. May naknak ka man para sa kon? Naknak? Oo, mayara ka. Wala po ko sa dodoban si Bukay, pananawan ko. Siyang nagligad doon nagmuno ka man sa akon, nga kung makitanay ka mo ni Lorraine, may naknak ka para sa iya. Huya ko sa mga viewers. Ay, naghuya ka? Si Tsura ngay na, may huya pa na. Pati ka na mga ka-abyanan. No? Shout out no, sa mga nag-view subong sa amon. Thank you, gid sa tanan-tanan nga nag-lantaw ha. Pero, are may naknak pagid ko sa imo. Ano to? Are
Nak. Ako ang manaknak si mo. Ako ang si mo nak. Nak. Poster. Mais. Ano to ganing una to? Lipat ko. Ario. Melon, mais, gulaman, talong. Melon, mais, gulaman, talong. Oh. Supunin ko. Plaruwa to. Plaruwa. Melon, akong mais, gulaman. Maaari bang magtalong? Di ba? Ako may mo ba? Way ka na may mo? Ano rin siya klase talong man? Gamay dako. Dipindi, basta nami tortahon. Barato kung mahal. Siyempre, mahal na subong tanan. Ikaw na lang di guro niya mahal. Hindi, ako palangga ka ni Basyang. Oy, si Periberto, galing watching subong sa ato, no? Gambal si Periberto niya. Isan utamang tuba-tuba. May nag-comment yun? Ano si sino na? Si Berto na perde na kaplahubog. Galing. Uy, sino nag-comment? Sina Premiloy? Ang ngalan sa commentator si Puloy. Ano man ang inambalan niya si Preberto nga palahubog, Ani, kasala, no? Nga dapat ano, Dapat siyang term ng insakto, ya. Wala, hindi siya palahubog. Kaya si Preberto, hindi na ba yun kung mahubog mo? Ay, tuod. Dapat siya, si Preberto, nagakatulugan sa kahulogbor. Naglain na gid. Amo ni dapat. Nga manaw, naka-updanay ka mo ni Preberto na Sa una, updanay ka bida? Oo. Sos, di ka nag-inom ka ba sa gabi? Oo. Una ko siya puli. Uy. Ligan adlaw ko to, ligan si Bada. Oo. Pagkaaga pa ko mugtaw. Singgit ko ba siyang? Nakalabay ng garbage truck. Uy, nga manaw. Nga parte ka baho diyaw. Uy, hala. Aso, sa atong Grisberto ka dagon-dagon, puli, kinagtulong sa kalong. Tamaan siya gali kaulugbon niya. Nakatulugan siya sa kalog. Uy, mayo lang gid. Pero Ario, nag-comment rin sa aton, nag-watching man ko noon si amigo naton Ariel kag si amigo naton Kevin sang Marbais channel. Nagalantaw man sila sa aton. Ari man di si Inday, Christine Joy Yelo, nagalantaw sa aton sang Jespel Blind Massage. Gapamati man siya. Kaga nga aton migo si Peter Gabrina, nabi man ako na magmasahe sa Bacolod. Ga-edit na lawas. Tuod. Lawas ang sa tawo. Iyan ni Tutor Romelia sound effect kadami, no? Pero Premiloy, may nak-nak naman ko si mo. Dodo, nak-nak. Ako man. Katatlo ka na. Dodo. Nak-nak. Poster. Lipat ka? Lipat naman ko lipat. Kita ba? Kuwada. Tiger, Leon, Pating, Kambing. Tiger, Leon, Pating, Kambing. Pating, Kambing. Okay. Liwat. Nak-nak. Poster. Tiger, Leon, Pating, Kambing. Tiger, Leon, Pating, Kambing. Kailan mo ba mapapansin ang aking lihim? Tiger, Leon, Pating, Kambing, di mo pa rin pansin. Di ba? Mabato ka pa? Hindi ko magbato sa mo. May panahon gid para sa akon. Sige. Tiganaan nyo na. Okay, mga ka-FB salamat gid sa inyo pagpamati sa amon. Imbes sa paglantaw, pagpamati, Blaw, no? Oo, paglantaw, kasi siyempre mga kabulagan ka pamati man sa aton. Ayos. Paano nag-restart? Di ato na Premiloy. Stop mo na? Oo. Sige, dali na. Mamahaw kita. Mauna ko na? Mamahaw ta. Di, mauna ko na. Basi, magpapalibre kape, Ron.